sakay sa mi aning Raptor kay aman ko agi. Oh, sakay sa mi aning Raptor kay kuan. Oh, sakay sa mi Raptor nya lisod mo pud mo sakay tag Raptor nya bukaon tas kilid-kilid. So ni arami din sa Ames. class pod nga. Sa Ames. Black sa imuog. So lisod man pud mo sakay tag sa kilid-kilid ng kaon. mo sakay ta o Raptor guys nya mukaon na tas kilid-kilid. Oh, may ning mo sakay pud. Okay. So may po nang Kasi muka. kalimot na nun kag isiray no nimo. Muna guys nga ibagay-bagay po nato panagsama. Oh. Diha mi na ngaon oh. Sa Ames. Oh sa class ka Ames Garden. Hingog City. Ames Filipino Kitchen. Oh, garden. Oh. Pero may tanom din ni anang gardena. Oh. So din mi among gisakyan Raptor o mga on miskilid murag di pud bagay no. So din hira pud mi. Pasosyal mo mi. Bitaw joke lang guys ha ila. Joke lang bitaw to guys ha. Ila sad mo to ofot kay masin na go mo dunay discrimination. Na si Brad Joelo. Wapo na mo. Sila. So i-video ko bang. Video. Siya, guys, di siya magpa-alkansi kina dapat makita gid yung dagway. Kita gid ang dagway. Nga nagsakay ko nagkaon Raptor. gid siya dito, ana di. Alam. Laro yung dagway. Ang dito. Bitaw. Guys, di mo bagay basta masakay tag Raptor na tas kilid-kilid. So, di agid mi magkaon po sa class nga kananan. Pero guys, gilibre na biya ko ha. Libre na mi brad ka. Gilibre na ko. Sponsor. Sponsor. Libre tanan sakyanan. Hingong ni guys. Pero kagayan ba to kamo? May joke lang to guys ha. Sige guys. Niabot mi diri naglaglaan. Oh, niabot mi din eh. Pila na minutes.